Antibiotics. I've often had a patient say to me, penicillin doesn't work on me. Well, that's a bit of a misnomer because penicillin doesn't work on any of us. Penicillin works on bacteria, if it's going to work at all. And what it does is it actually incorporates itself into the wall of the bacteria, making the bacteria incapable of holding the osmotic pressure, so it blows up like a balloon and bursts. Many bacteria do become resistant to penicillin, but we must remember there are many members in the penicillin family. Resistance to antibiotic is serious business because we are going to be in need of antibiotics someday, and it will be bad if the pesky bacteria are resistant to it. So don't take antibiotics lightly for things like flu or a cold. These are viral illnesses. Antibiotics only work on bacteria, so take them on the doctor's advice. Niining adlaw mga higala atong padayonon ang atong nahimong programa dinhi sa kahanginan mao ang takda sa pagpamalandong. Atong nasayran sa pipila ka mga adlaw nga milabay nga ang Dios adunay tinguha sa katawhan bisan sa iyang pagkamasalaypon, bisan sa iyang pagkamausikon o bisan sa iyang pagtalikod sa Dios. Ana kanunay ang kamot sa Dios nagtatap kanila, nagagiya kanila, bisan tinuod giabog sila gikan sa hardin sa Eden. Mao nga karong adlaw, atong padayonon kini nga pagtuon dinhi sa takna sa pagpamalandong sa usa sa mga daggong hitabo sa historya sa kalibutan pinaagi sa pagmando sa Dios. Naibalo kita nga ang Dios nagbasol sumala sa atong pagtuon. Nga gihimo niya ang tao ug iyang natuga ang kalibutan. Ang pagbasol sa Dios dili nagpasabot nga wala siya mga paagi, kun unsaon niya pagkuha, pagbalik ang nangahisalaag. Og tungod niini, napuno na ang kapungot sa Dios alang sa katawhan. Iyan ang nakita nga gikinahanglan limpyuhan ang tibuok naong sa yuta. Maman gani nga niining adlaw, atong susihon ang nahitabo sa lunop. Sa miaging mga panahon, atong gitun-an nga ang Dios mao gayud ang naghatag og mga direktiba kang Noe kung unsaon paghimo ang arka. Og kung ato kanang ikumparar sa atong moderno karon nga mga paghimo og mga sakyanan sa dagat, dili sab maulahi ang gihimo sa Dios nga direktiba alang kang Noe. Boy na mga higala ani kita karon sa atong pagtuon sa hitabo diin ang kalibutan gilimpyuhan sa Dios. Tingali usan niini nga atong mahinumduman sa nagagikan pa kita sa atong pagkabata kita nga mga Kristohanon og hangtod karon mao ang unang silot nga nihaguman sa universo. O kini mao ang lunop. Atong basahon sa Kapitulo 7, versikulo 1 sa atong pagsugod. Og si Hiyuba miingon kang Noe, sumulod ka, og ang tibuok mong panimalay sa arka. Usa kini kakamand nga gihatag sa Dios ngadto kang Noe, kay ang arka niining panahona naandam na. O gawas pa niini, dili lang si Noe ang gisunod sa Dios nga pasudlon o ang iyang mga anak. Busa siya nagkanayon og si Hiyuba miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka. Kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan. Ang kaliwatan ni atong panahona napuno na gayud sa pagkadautan.
O gatong nasayran, nga kini, nga mga kaliwat ni Cain, maoy kusog kaayo nga mikulyanap o mipuno sa kayutaan diin sila nagapuyo. O ang ilang nakalimtan, nga adunay pipila nga gipili sa Dios, nga nakita ang Dios, nga maoy magdala sa bag-o na usab nga henerasyon. Igsoon o higala, kinahanglan atong masabtan pag-ayo nga ang Dios sa iyang tinguha alang sa tao, may giandam siya nga luna alang kanila. Bisan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dili gayud kita angay mabalaka, kay ang Dios dunay giandam alang kanato kun magpadayon kita sa pagkamatinumanon. Sa bersikulo 2 atong basahon, sa tanan nga mananap nga mahinlo, gusto kong hatagan og emphasis kini mga higala. Ngano kaha nga ang Ginoo naman lang moingon sa tanang mga mananap? Apan gihatagan kanya kinig gibugaton sa bersikulo 2 sa kapitulo 7 nga siya nagkanayon, sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha ka og tinag 7. Wala ba mo maguna-huna, higala, nga ang Dios partikular kaayo bisan sa iyang mga binuhat. Ang Dios partikular kaayo bisan sa iyang paghatag og instruksyon kang Noe. Alang sa mga mananap nga mahinlo, magkuha ka og tag 7. Ang laki 7 ug ang bayi 7 usab. Nasa ato pa 7 kaparisan ang gimando sa Dios nga dalon o ipasakay ngadto sa arka. Wala ba kita naglibog ni mga higala? Doon na ba'y panahon sa itong kinabuhi nga ato kining gipamalandungan? Ngano kaha nga ang Ginoo nag-ingon man ang malimpyo 7 ka pilo. O niya ang hugaw 2 lang kaparisan. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan, tinagpito, laki og bahi, aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa naong sa tibuok yuta. Kay muagi pa ang 7 ka mga adlaw og pagapaulanon ko. Siya nagkanayon, paulanon ko sa ibabaw sa yuta og kapatagan, aron mahaaguman sa tao ang akong kapungot. Versikulo 5. Og gibuhat ni Noe sumala sa bersikulo 5, sumala sa gisugo sa Dios. Versikulo 6. Og si Noe may unom na kagatos katuig ang panuigon sa paglunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta. So kini nga mga punto gusto nako inyong hinumduman nga 600 years old na si Noe nining panahon na. Og si Noe og ang iyang mga anak nga lalaki og ang iyang asawa og ang mga asawa sa iyang mga anak lalaki uban kaniya ming sulod sa arka tungod kay ang sa tubig nga lunop. Sa mga mananap nga mahinlo og sa mga mananap nga dili mahinlo og sa mga langgam og ang tanan nga mga nagakamang sa yuta. Versikulo 9. Sa tinagurha na nulod ngadto kang Noe sa arka, laki og bayi, ingon sa gisugo sa Dios kang Noe. Higala og igsoon, si Noe maoy giilang nga pinaka dugay nga magwawali nga na-record sa balaang kasulatan. Nagwali si Noe og 120 ka mga tuig. Ang ato mga wali karon, usa na lang ka adlaw, usa na lang ka gabi, napulo ka adlaw, 2 ka semana, 3 ka semana. Og dunay mga pipila nga mo hatag og pagtagad sa maong mga wali. Apan kining hitabo ni Noe, 120 ka mga tuig nga nagwali si Noe. Apan
sa katapusan usa ka makasusubo nga hitabo. Kay ang Biblia nagkanayon, 8 ra gyud sila kabuok. Nga sa ato pa, 7 ra gyud ang nakumberter ni Noe ug ang iya pang panimalay. Higala, dili kini nato ang ayan isalikway nga mga hitabo. Kay bisan karong panahon na, sa atong mga pagpahayag sa Biblia o kamatuoran, pipila lang yun ang adunay tinguha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kadaghanan karon sa mga katawhan, anaa sa pangunahuna diha sa kasayon, diha sa pangunahuna nga dili sila lisod-lisoron, o nganong musakripisyo pa man sila, o nganong maghimo pa man sila og mga butang nga magpugong kanila sa pag-eksperyensya o kalipay. Mao kani kanunay ang ginahuna-huna sa tao alang sa ikalipay sa iyang kaugalingon. Apan niining adlaw higala. Sa makadali tuguti ako ninyo sa pagbasa sa Pilipos 4 versikulo 8. Usa kini sa mga tagaan natong pagtagad dinhi sa programa sa takna sa pagpamalandong. Sa 8 sa kapitulo 4 sa taga Pilipos, ingon niini ang atong mabasa. Sa katapusan, mga igsoon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang mga butang nga dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, o bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kinahanglanon, unsa may gikinahanglan niini? Niya ang gisulat. Kung aduna may kahalandon niini nga atong gikinahanglan sa atong pag-alagad. Kung aduna may pagkamadayigon o angay daygon niini, pamalandunga ninyo kining mga butanga. Mao man gani nga namugna kining atong programa sa kahanginan takna sa pagpamalandong. Kaya walay lain nga binuhat, walay lain nga tao sa kalibutan nga maghatod kanato sa pagpaduol sa Dios kung dili kita mismo. Hinoon dunay pipila nga mahimong mga instrumento. Apan sa pagkatinuod, wala kitay lain pang hunahunaon kundili ang atong relasyon sa Dios. Wala kitay angay pang hatagan og dagko kay mga pagtagad sa atong kinabuhi diha sa Dios. Ato kining pamalandungan higala. Tungod kay niining hitabua ang Dios klaro nga bisan sa mando nga iyang gihatag ngadto kang Noe, klaro ug tataw kaayo nga siya nagalain sa mahugaw ug limpyo. Nasayod kita higala nga ang kalimpyo sa kinaraan nga sinultihan nga nagaingon, cleanliness is next to godliness. Dili mutugot ang Ginoo nga ang iyang makatawgan, ang iyang mga katawhan nga iyang gihaguan, iyang gihimo, iyang gipurma gikan sa ubog sa yuta, gihatagan niya gayunan nga makabaton og kaluwasan diha kang Noe tungod sa iyang silot nga gipakanaog nga ni sa yuta. Niya pagilain higala. Diha pagyud sa iyang pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross. Dili gyud mutugot ang Ginoo nga ang iyang mga katawhan. Magpahanugot nga adunay mga mahugaw nga butang nga mosulod sa iyang lawas. Mao man gani nga niini lang nga atong pagtuon karon, niining takna sa pagpamalandong. Ang Dios mao na mismo, siya na mismo ang nag-ingon, dunay mga mahugaw o dili mahugaw nga mga mananap. Ug nasabtan kini pag-ayo
ni Noe. Bueno, nasayod kita nga ang tuyo sa Dios nganong gitugutan nga ubay-ubay ang ikarga sa arka nga mga mahinlo nga mga mananap. Tungod kay nasayod ang Dios nga human gyud sa lunop, wala nay pagkaon gikan sa mga tanom diha sa ibabaw sa naong sayuta. Gibudget na daan sa Ginoo. Nasayod ng Ginoo sa human consumption. Nga samtang dili pa magproducer og lisok o mga bunga ang yuta, adunay makaon ang tao. Og mao kining panahon na nga gitugutan sa Dios ang unang mga katawhan niining 8 ka mga naluwas sa pagkaon og unod o karne. Dako kay ayo kining istoryahonon mga higala. Apan ato gani kining pamalandungan pag-ayo. Aduna ako'y nakuha dinhi nga dili malalis nga mga punto di vista para sa atong pagtuon dinhi sa takna sa pagpamalandong. Ato kining usa-usahon. Si Adan adunay 930 ka mga tuig. Purely vegetarians kadto sila. Si Seth dunay 912 ka mga tuig. Si Seth wa to katilaw og unod. Si Enos 905 ka mga tuig. Si Kinan 910 ka mga tuig. Si Mahalalel adunay 895 ka mga tuig. Si Jared 962 ka mga tuig. Si Enoch, of course, gilalin ngadto sa langit ug wala makatilaw og kamatayon. Apan ni atong panahon na ang iyang pangidaron anaa sa 965. Ang pangidaron ni Enoch sa dihang gilalin siya paingon sa langit. Si Metusela 969 giilang nga pinakatigulang nga tao nga nabuhi sa babaw sa naong sayuta. Si Lamech 777, perfect 7. Ogonya si Noe 950. Timanin ninyo mga higala. Nganhi nakita karon human sa lunop. Nasayod kita nga sa diha nga naglunop ang edad ni Noe 600 ka mga tuig na siya. 600 years old ang edad ni Noe. Atong basahon dinhi sa kapitulo 7 versikulo 11. Sa ikaunom kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan, sa ikapulo og 7 ka adlaw sa bulan, niadto gayon adlaw nabuswang ang tanan nga mga tinubdan sa dako og kahiladman sa yuta nga nagproducer og baha. So Noah was 600 years old sa dihang misulod ang lunop. Ani kita karon sa iyang mga anak. Nagsugod na sila og kaon og karne. Nagsugod na sila og kaon sa unod sa mga malimpyo nga mananap nga giingon sa Dios nga iyang gitugot nga makarga ngadto sa arka aron kini mahimong sinugdanan sa ilang gitawag nga pagpadaghan. Si Shem adunay 600 ka mga tuig. Ogo niya, si Arpasad, adunay 438 ka mga tuig. Si Shelah, 433 ka mga tuig. Si Iber, dunay 464 ka mga tuig. Ogo niya nakaron ang ilabihan kakusog nga pag-usos. Si Peleg,
adunay 239 ang iyang pangidaron. Ogon niya si Rio, adunay 239 ang iyang pangidaron. Muani kita kang Sirug, adunay 230 ka mga tuig. Ogon niya si Nahor nga amahan ni Tera, adunay 148 ka mga tuig. Si Tera, amahan ni Abram, adunay 205 ka mga tuig. Og si Abram nga sa katapusang panahon sa iyang kinabuhi, hinganlan og Abraham, adunay 175 ka mga tuig. Now, mga higala, kung buot ninyong susihon kini mao nga mga hitabo sa Biblia, palihog ablihan ninyo og tun-in ninyo ang Henesis. Kay dira ninyo mahibalan nga hilabihan gayud pagkakusog ang pagkunhod sa edad sa tao, tungod lagi kay gitugutan na ang pagkaon sa karne. Now, dunay pipila ka mga butang nga gusto na kong hatagan nato sa pagpamalandong. Kung pananglitan, niadtong duha ka parisan nga mga giingon nga mga mahugaw nga mga mananap. Kung sinuwi mikaon pa, o gikaon ba nila hinuon kadto mga mananap nga mahugaw, tingali ka na mga mananapa karon, wala na sa kalibutan. Kaya unsaon man nila pag-multiply, unsaon man nila pagdaghan, nga nakaon naman ang laki, o tingali nakaon na ang bayi. Busa walay higayon nga mudaghan sila. Apan niadtong 7 ka parisan nga gisulod sa arka, bisan makaon pa ni Noe og sa iyang pamilya, ang 6 ka parisan magpabilin paghihapon ang kaliwatan sa maong mga mananap. Ato kining hatagan og jutay nga pagtagad. Ani kita makadali sa panahon nga ang mga Israelhanon nagalakaw paingon sa yutang saad. Pasig makaingon kita nga iyar lang kato sa Dios ni atong panahon og ato kining hatagan og panahon nga mapaluap nato kining jutay. Sa kapitulo 11 sa Leviticus, isulti ninyo sa mga anak sa Israel nga magaingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagkaon ninyo. Unsa iyang giingon? Gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. Specific ang giingon sa Dios. Nagpasabot nga gikan sa panahon ni Noe hangtod karon sa panahon ni Moises, ang Dios adunay pagtagad. O kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo. So, naagyod kanunay sa Biblia ang mahugaw ug dili mahugaw. Sumala pa sa BBC News, hapit na matapos ang atong panahon, apan ako kining hatagan og jutayng pagtagad. Ang pagkaon og pula nga karne o red meat increases death, cancer, and heart risk. Kini nga mga karne nga giila nga mga pula, mao kining gikan sa baka, karabaw, o uban pa. Basta pula nga karne. O kun ang tao sa iyang pagkaon, hilabihan gayud kadako ang intake, ang iyang pasudlon sa iyang lawas ni ining pula nga karne, mutaas ang risgo sa iyang kinabuhi diha sa cancer o heart risk. Paminawan ninyo kini. Diha nga gikuhaan nila og data, sumala pa sa giingon nga 120,000 ka mga tao ang ilang gitun-an. Og ang hitabo, alarming kaayo. Alarming ang hitabo mga higala, tungod kay niini nga kadaghan nga mga katawhan nga gitun-an. Sumala sa ilang pagtuon mao 37,698 ka mga lalaki
og 83,644 ka mga babae nga nagsugod sa 1980 hangtod sa 2008. Mao kining nahitabo. They said that during the study period, adding an extra portion of unprocessed meat to someone's daily diet would increase the risk of death by 13%. Ang risgo sa kamatayon kung ang usa ka tawo nga gidugangan nila ang pagkaon niining pula nga karne, mutaas ang risgo sa iyang kamatayon ngadto sa 13%. Of fatal cardiovascular disease by 18%, sakit sa kasing-kasing, and cancer mortality by 10%. Figures for processed meat, kining mga karne nga gigamitan ng mga chemicals, mas higher siya tungod kay mitali kini og 20% for overall mortality and 21% for death from heart problems and 16% for cancer mortality. Pipila lang kini mga higala sa mga nakuha nga resulta sa mga pagtuon. Apan hinuktoki kini higala. Hinuklugi kini higala. Ang atong lawas templo sa Dios ug buot niya nga kini nga lawas atong ampingan, atong bantayan, atong higugmaon pinaagi sa pagbantay kung unsa may atong isulod niini nga lawas. Nagsugod kini sa panahon ni Noe ug unya sa dihang gitugutan sila sa pagkaon niini nga karne o karne tungod lagi sa kawaladon sa pagkaon nga original nga pagkaon sa panahon sa Eden. Mius-us pag-ayo ang edad sa tao. O karon, anian kita sa atong mga pag-antos. Nag-antos kita sa daghang mga balatian. Nag-antos usab kita. Sa kamingaw, tungod kay ang atong mga hinigugma sa kinabuhi. Miuna naman pagpahulay, ugunya kita nasab ang musunod. Pamalando nga kinihigala. Kung unsa ang imong gisulod sa imong lawas, mausad na unya ang muhatag kanimo og dakong problema. Mga higalan ining takna sa pagpamalandong. Atong atimanon ang atong lawas tungod kay nagsugod kini sa balaang kasulatan ug dili kini mapapas sa istorya ug sa hitabo sa atong kinabuhi karon. Wala naman kita igong panahon. Ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo diya sa inyong mga puloy-anan ug magampo kita. Sa limbahon nga Dios nga naikaw sa imong trono, among gikasubo nga ang pagkagahi sa among mga ulo mao'y hinungdan nga nagaantos kami karon sa daghang mga balatian. Apan ining takna sa pagpamalandong imo kaming gitudloan. Nga bisan unsa mga butang nga among hunahunaon, mga butang nga among pagabuhaton, mga butang nga igalitok sa among mga ngabil, mga butang nga angay namong hinuklogan, among tinguhaon o Dios, nga among mahinumduman ang imong giya, kay ikaw man mo'y naghimo kanamo, ikaw man mo'y nasayod sa among mga kinabuhi, ug ikaw nasayod kung unsa imong mga panginahanglan adlaw-adlaw. Tabangi kami Ginoo nga sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, madayeg namo ikaw tungod kay ang among lawas mao man ang imong templo, ug buot ikaw mo puyo sa templo nga limpyo ug adunay pag-atiman niini. Salamat sa imong pagdungog sa among mga pagampo ug pasayloa in taon kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen.